Merchandise na himutang sa Barangay Santissimo Rosario, Naval Biliran. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Commandment number 9, panatilin ang tamang timbang. Mag-ehersisyo na para laging masigla. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Serving the Philippines. This is MBC Media Group's Radyo Natin Nationwide, a member of the KBP. Radyo Natin Nationwide. Daghang tao ang nanibasog sa pagpakabuhi dinhi sa yuta. Apan may mga tao usab nga nanibasog aron pagdugang pa sa ilang bahandi nga mahimong monumento sa ilang kalampusan ug kadungganan. Apan nasayod ka ba nga may mga butang nga mas labi pagbililhon kaysa sa lapi ug kadungganan? Nga matud sa ato Ginoong Hesukristo, maghatod kanimo ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug diriyot lang ang nasayod ug nakakaplag niini. Kini si Ben Baclayon magdapit kanimo sa pakiguban kanako sa mosunod nga katuan ka mga gutlo sa mga awit ug pulong sa pagdasig nining tulumanon, paglaom alang kanimo. Sa dili pang mensahe, mamati tanining pipila ka mga awit. I'm forgiven because you were forsaken. I'm accepted. You were condemned. Spirit is within me because you died and rose again. I'm forgiven. I'm forgiven because you were forsaken. I'm accepted. You were condemned. I'm alive and well. Your spirit is within me. You died and rose again. Amazing love, how can it be? That my King would die for me. Amazing love, I know it's true. It's my joy to honor you. Amazing love, how can it be? My King would die for me. Amazing love, I know it's true. It's my joy to honor you in all I do. I honor you. I'm forgiven. I'm forgiven because you were forsaken. I'm accepted. You were condemned. And I'm alive and well. Your spirit is within me because you died and rose again. Amazing love, how can it be? My King would die for me. Amazing love, I know it's true. And it's my joy to honor you.
Jesus, you are my King. Amazing love, how can it be that you, my King, would die for me? Yeah. Amazing love, I know it's true. It's my joy to honor
Nining buntaga basahon nako ang 1 Tesalonica kapitulo 4 mga bersikulo 16 ug 17. Kay ang mao nga Ginoo sa usa ka pagsinggit sa usa ka tingog sa punuan sa mga manulunda ug sa budyong sa Dios manaog gikan sa langit ug ang nangamatay pag-una diha kang Kristo mga banhaw pag-una. Unya sa bersikulo 17, unya kita nga nangabuhi pa nga nanghibilin paggalalinon kita pagtingob ngadto sa ibabaw uban kanila sa mga panganod sa pagsugat sa Ginoo. Og ingon niini magakauban gihapon kita sa Ginoo. Busa maglipayay kamo ang usa ug usa niini nga pulong. Kining pulong rapture, kay rapture maning giisgutan ini. Gikan kini sa pulong Latin nga rapto. Nga nangahulugang gisakgaw kun caught up. Ang Latin nga pulong katumba sa Griego nga harpazo. Gihubad gyapon kini nga gisakgaw kun caught up. Unya kini ubang mga tao di mo tuon ning rapture kay wa kuno ni sa Biblia. Di ka kabasag pulong rapture sa Biblia. Ug tungod kay di makakabasa mao nang di sila motuo. Pero wa sa sila maghuna-huna nga kining pulong Biblia di sabdi mo mabasa. Di makabasa ka ba diha gikan sinisi Santo Pinadayag sa litra nga Biblia. Ang naa diha kasulatan pulong sa Dios pero wa gyud pulong nga Biblia. Mao sad ni ang rapture. Di ka kabasa og kanang pulong rapture pero ang iyang unod naa kining pagka caught up. Kini hitabo nga giulagway dinhi ug sa 1 Korinto nagpasabot sa gisakgaw nga iglesia gikan sa yuta aron sa pakigtagbo sa Ginoo diha sa kanginan. Naglangkob lamang kini sa mga matinumanon nga kasimbahanan ni Kristo. Una, sa dili pa ang pagsakgaw sa pagkanaog ni Jesus sa langit alang sa iyang iglesia, ang nangamatay diha ni Kristo, kay doon na may nangamatay na diha ni Kristo. Unya ang 1 Korinto kapitulo 4 bersikulo 16 nag-ingon, kay ang mao nga Ginoo sa usa ka pagsinggit ang mga nangamatay diha kang Kristo mga banhaw pag-una. Dili kini ang samang pagkabanhaw sa nangamatay diha ni Kristo. Ang magapanghitabo nga gihulagway diha sa Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 4. Kay ang naulahi mao man ang panghitabo, mao ang kahimtang sa pagbalik ni Kristo sa yuta nga magalaglag sa dautan ug magagapos kang Satanas. Ang Pinadayag Kapitulo 19, versikulo 11 nag-ingon, unya sa Kapitulo 20, versikulo 3. Ug nakita ko nga nablihan ang langit. Ug ani akaron, usa ka kabayo nga maputi. Ug sila nga nagakabayo nini, mao ang ginanganlan matinumanon, maminatud-on, og sa pagkamatarong naghukom og nagapanggubat. Ang pagkabanhaw sa Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 4 nagpasabot sa gipamatay sa dakong kapaitan kon great tribulation. Kay doon na patay panahon sa great tribulation. O posible sa mga balaan sa daang tugon.
Katod ay mga nangamatay nga may mga Dios no sa daang tugon. Unya ang pinadayag Kapitulo 20 bersikulo 6, bulahan o bulahan ang may pag-ambit sa naunang nga pagkabanhaw. Sa ibabaw ni ini ang ikaduha nga kamatayon walay gahom. Kundili sila mga himong mga saserdote ug magahari sila sa Dios ug ni Kristo. Ug magahari sila uban kaniya sa kalibo ka tuig. Sa samang higayon, sa mamangon ang nangamatay ni Kristo, ang buhing mga magtutuo, mga usab ang ilang mga lawas. Pagasuluban na sila sa lawas nga dili madunuton. Ang 1 Korinto Kapitulo 15, versikulo 52, nag-ingon, sa kalit, sa usa ka pagpamilok, sa katapusan nga budyong, kay pagatunggon ang budyong, ug ang mga minatay pagabangunon. Alidan ang ilang lawas sa dili madunuton. Ug kita tanan nga nabiling buhi, pagaalidan ang atong lawas sa dili madunuton. Ang gipasabot anang dili na madunuton mao na nga kanang lawas nga dili na mamatay. Kay dili man ni makasulod ang atong lawas nga madunuton sa gingharian sa langit. Busa kinahanglang ilisdan ning lawasa sa dili na mamatay. Sa dili pa mahitabo ang rapture, sa mukanaog si Jesus sa langit alang sa iglesia, ang pagkabanhaw sa mga minatay maga panghitabo. Ang 1 Tesalonica Kapitulo 4, versikulo 16, nag-ingon, kay ang Ginoo gayud, mao ang manaog unya gikan sa langit, inubanan sa singgit, sa pagsugo, ug sa tawag sa mga punuan sa manulunda, ug sa tingog sa trompeta sa Dios. Ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Kining pulong pagpamangon mao kana ang pagkabanhaw. Kini nangamatay diha kang Kristo nagpasabot kana nga nangamatay sila nga may Kristo sila makinabuhi. Wa sila makinabuhi ingon nga makasasala, kundili nagkinabuhi sila nga uyon sa kabubuton sa Ginoo. Si San Pablo nag-ingon, alang kanako ang pagkabuhi alang ni Kristo, ug ang kamatayon mao ang pagdaog. Ang iyang pagkinabuhi dinhi sa kalibutan dili pagpatuyang sa iyang gustong buhaton sama sa kadaghanan. Noon say gusto sa ilong unod, bisag sala kini atubangan sa Dios ug sa mga tao, mo'y ilang pagabuhaton. Moong daghan sab nga mga tao ang mga laglag tungod kana sa ilang mga sala nga nahimo atubangan sa Dios. Ang Biblia nag-ingon ngang bayad sa sala mao ang kamatayon, ug ang walay bayad nga gasa sa Dios mao ang kinabuhi dayon diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Kita tanan mga matay, ug moatubang kita sa Ginoo sa paghatag og husay sa atong mga kinabuhi. Ang Roma Kapitulo 6, versikulo 23 nag-ingon, kay ang suhol sa sala mao ang kamatayon. Apan ang walay bayad nga gasa gikan sa Dios mao ang kinabuhi dayon diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Sa gipanghisgutan nako nga mga bersikulo
nga naghisgot sa tanyag sa Dios sa kaluwasan, duha ra gyoy mapilian sa tao alang sa iyang kaluwasan. Kung magpadayon kas kinabuhi sa pagpakasala, bayran ra nimo ang silot ni ini nga mao ang kamatayon. Tingali mutubag kas pag-ingon kay mga matay ra man gyud ta. Pero kanang kamatayon na gisgutan mao man ang pagkalaglag sa tao didto sa impierno. Sa laktod nga pagkasulti, mao kana ang silot sa sala. Samtang ang gasa sa Dios, kung dawato nimo ang gasa sa Dios, mao ang kinabuhi nga walay katapusan nga gikan kang Kristo Jesus. Ang pagpakig-uban kang Ginoong Hesus sa gingharian sa langit. Nakinumdum ba kamo ni atong duha ka mga tulisan nga gibitay sa krus? Ang usa ka kawatan ni duyog sa mga taong nagbugag-bugal ni Hesus. Ningon siya, kung makaluwas ka man gani, luwasa ang imong kaugalingon og kami. Apan ang usa ka kawatan, nituo gayud siya kang Hesus nga mao ang manluluwas. Ningon siya, kining silot nga gipahamtang kanato, angay kanato. Apan kanang silot nga gipahamtang kaniya, dili angay kaniya. Ug mingon ra siya ngadto kang Ginoong Hesus, Ginoo, hinumdumi unya ako kung ikaw makaadto na sa imong paraiso. Gitubag gilayon siya ni Hesus, karon dayon dad-on kay ikaw sa akong paraiso. Huwag gilangan. Ngano man, tungod kay nakita ni Ginoong Hesus ang iyang kasing-kasing. Ang iyang kasing-kasing nga matinuhon. Nga katong gilansang mao kato ang manluluwas tibok kalibutan. Ang manluluwas sa mga sala. O mao na nga giangkon niya iyang kaugalingon nga makasala siya sa kining silot nga gipahamtang nato. Angay o alang kanato. Apan kana silot nga gipahamtang kaniya, dili kana angay kaniya. Sa ato pa, nakahuna-una siya nga, di man siya angay ng siluta. Kay kanagong lansang, pagpalansang sa krus, sa ilang panahon, capital punishment na. Ano na grabe, patay gyud. Ug mao kadtos kang Ginoong Hesus, unsa may sala niya, nga mahimo siyang silutan sa silot sa krus, kung silot sa kamatayon. Wa gyud siya nahimo nga sala. O na nga katong maong kawatan, nagsudong siyang kaugalingon, ingon siya, kining sala nga gipahamtang nato, alang kanato. Apan kana silot nga gipahamtang kaniya, dili angay kaniya. Nakasabot siya. Nga siya, angayan yun. Nga ilansang sila sa krus. Pero sa nagsudong siya sa kahimtang ni Hesus, naguna-una siya nga, para kang Ginoong Hesus, dili siya angay ini. Mauto nga ningon siya, Ginoo, hinumdumi niya ako kung ikaw makaadto na sa imong paraiso. O nindot kayo, no? Kay ang Ginoo man magsaad niya. O sunod tuig na lang, unsa ba mga saad ba? May tungod sa iyang gihangyo. Gitubag gilayon sa Hesus, karon dayon, dad-on ko ikaw ngadto sa akong paraiso.
pagkanindot. Natagamtaman niya ang kaluwasan. O mao kini ang matagamtaman ni bisan kinsa nga modangop kang Ginoong Hesus nga ilang Ginoo ug manluluwas kinabuhi. Busa higala kung sa may kahimtang nimo, kung muduol ka lang kang Ginoong Hesus nga mahinulsulon, ikaw dili niya isalikway pagkanindot si Ginoo. Dili siya mugsalikway. Nagingon sa siyang pulong, si bisan kinsa nga muduol kanako, dili ko gayud pag isalikway. Katong usa sa mga kawatan, wa man niya isalikway. Gina niya karon dayon, dadun ko ikaw sa akong paraiso. Busa, sa muduol ta kang Ginoong Hesus, mga itagpasaylo sa atong mga kasalanan nga atong nahimo sa kinabuhi, maunsa man kini, unsa man kadako sa imong sala, kung muduol ka niya nga kinasing-kasing maghinulsol sa imong mga kapakyasan, pasayloon ka niya, og dawaton ka niya, og ikaw mapasaylo sa unsa mang hulagway sa imong sala nga nahimo nimo sa kinabuhi. Busa higalan nini buntaga, kung dugay na kang nagpaminaw, ngano di ka mo himong desisyon sa imong kinabuhi. Ang maong desisyon nga maghatod kanimo ngadto sa kinabuhing dayon. Ang desisyon pagdawat kang Ginoong Hesus nga Ginoo ug manluluwas sa imong kinabuhi. Kinis Ben Baclayon magapanamilit kaninyo sa pag-ingon. Ang Dios mas labi pang dako kaysa kinadak-an nimong problema ug may pagtagad siya bisan sa kinagamyan nimong problema. Busa makasalig ka kaniya sang pita siya karon. Our town, our radio.